Mga Salmo 102. Pamatia in taon o Ginoo ang akong pag-ampo. Patalinghugi ang akong pakitabang. Ayaw pagpalayo kanako sa panahon sa akong kalisdanan. Paminawa ako og tagdadayon ako, inigsangpit ko kanimo. Ang akong kinabuhi mahanaw daw aso, musilaob ang akong lawas daw kalayo. Nawad-an na ako kadasig daw laya nga sagbot. Wala na ako'y ganang mukaon. Hilabihan gayud ang akong pag-agulo, bukog o panit na lamang ako. Sama ako sa ihalas nga langgam sa kaming ngawan. Sama sa ngiw-ngiw diha sa naguba o biniyaang mga balay. Dili ako makatulog, sama ako sa nag-inusarang langgam diha sa atop sa balay. Tibuok adlaw gibebi ay ako sa akong mga kaaway. Kadtong nagbugal-bugal kanako, migamit sa akong ngalan sa ilang pagpangununglo. Abo ang akong gikaon og nahisagol sa akong imnonon ang akong mga luha. Tungod sa imong kasuko og kapungot, gipunit mo ako og gisalibay daw anino sa kahaponon ang akong kinabuhi, nalaya ako sama sa sagbot. Apan hari ka o Ginoo hangtod sa kahangturan, mahinumdum kanimo ang tanang kaliwatan. Motindog ka og maluoy sa Sion. Miabot na ang panahon nga maluoy ka kaniya. Kini mauna ang gitakdang panahon. Nahigugma kaniya ang mga sulugoon mo, bisag naguba na siya. Naluoy sila kaniya, bisag napulpog na siya. Mahadlok kang Yahweh ang mga nasod. Malisang sa iyang gahom ang tanang hari sa kalibutan. Sa dihang tukuro na sa Ginoo pag-usab ang Sion. Iyang ipakita ang iyang pagkagamhanan. Patalinghugan niya ang iyang biniyaang katawhan o pamation ang ilang pag-ampo. Isulat alang sa maabot nga kaliwatan ang gibuhat sa Ginoo, aron magdaig kaniya kadtong wala pa mga tawo. Gikan sa iyang balaang dapit sa kahitasan, midungaw ang Ginoo sa kalibutan aron sa pagpamati sa mga agulo, sa mga binilanggo ug sa pagluwas sa mga patyonon. Sa ingon isangyaw sa mga tawo ang ngalan ni Yahweh didto sa Sion. Magdaig sila kaniya dito sa Jerusalem, sa dihang ang mga kanasuran o mga gingharian, magtigom ug magsimba kang Yahweh. Gikuhaan niya ako kusog samtang batan-on pa ako. Gipanmub-an niya ang akong kinabuhi. O akong Diyos, buhi kahangtod sa kahangturan. Ayaw una ako patya karon, nga batan-on pa ako. Sa dugay na kaayo nga panahon, gibuhat mo ang kalibutan, ug pinaagi sa imong kamot gibuhat mo ang kalangitan. Manghanaw sila, apan ikaw magpabilin, mga dugta silang tanan sama sa sinina. Ilisan mo sila sama sa bisti ug mga hanaw sila. Apan ikaw dili gayud mausab ug wala kay pagkatapos. Ang among kabataan magpuyo nga malinawon ug ang ilang mga kaliwatan magpuyo kanunay, ubos sa imong pagpanalipod.